Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Buhi ka di ay! Paulo! I said, do not touch me! Nay! Ay, Nay Sades! Nay! Dali, Nay! Barog, Nay! Animal ka, Paulo! Mas gihatagan pa ko ni mong igong rason nga dili na makigbalik pa ni mo. Oh. Biya nagikan din eh. Giyon sa man yung pagkaibaw nga ni ako, ha? Kisa may nagsulti ni mo? You very well know that I have my resources, baby. So no. Dili ko nimo mahimong papahawaon og hingpit sa imong kinabuhi. I am going to be leech-sucking you till your blood runs out. Leech? Linta? Alimatok? Kung bauna, sayon ra kayo kang wad-on sa akong sistema kung mupugos kapag pilit. Asin ra imong katapat. What? Nagtuo ka nga wa ko masayod kung unsaon sa pagpawa sa alimatok? Nagdakokos ba sa kandong? Nalimot ka? O gumantaw niya kabutangig asin, ibuwad di kas init aron ako masiguro nga mamatay ka gyud. You want me gone that bad? Paulo, dili ka na ang buta ko ipasabot. Then, try a little more harder, baby. Kay bisan unsa ang pakunin mo sa pagdispatchar sa imong kinabuhi. You cannot get rid of me that easily. You're stuck on me, and I'm stuck on you. Paulo. Gusto ka masayod kung hain karon si Piolo? Ay, unsay hain ang akong apo, ha? Come back to me. And you will find the answer. Paulo, kadiyot lang. Paulo! Unsay buting ipasabot siyang gisulti, ma'am. Nay. Ate! Unsa? Napali ka din eh. Asa man di ay ko? Klase man mo ron. Di ba? Liit na kay ka. Di ba ko? Nakapamasugani ka? Kay, hapo naman akong klase. 1 PM pa man. Ikaw kay buntag man. Kay kutob hapon man ay mo ha. Nalagi ka. Sige yung kakapsinto eh. Oh, good. Klaro, ana. Nga naman. Hindi, ikapoy ko eh. Nilaay ko. Bako ganahi. Hindi ko ganahan mas eskwela. Oh. Di. Hilak ba? Kahilakon man ko iba sa manan nimo. Imo idasok og balik ni akong luha. Aron di ko kahilak. Hilak ba? Hilak na sa noon ko. Awa, tuwa ko si Puno. Ano si Pamay nito ni mo? Ay, luwa day. Awa, Ngayon man. tuwa na noon. Awa. Asa ba? Nanas akong naong. Di siya na pangitaon kay nauga man dayon. Di siya kuskwila kay pinagkukul na tad ko. Sapa diha, uy. Di lang kuskwila tiya kay nagkukul ko. Di ka eskwela? Sa di ka eskwela? Ah, Ta. agay! Manakul lagi ka! Makabugo ba na na? Bright day ka. Saan na? Nya, sige magul magdukol. Ha? Nakuhaan yung tod nga. Wala yun ibilin sa akong ka-bright. Naa, uy. Ang taman, be. Ang taman. Naa. Bright pa di ko ron para ni mo, ti. Salamat, ya.
birthday ka. Birthday ka sa kabuang ba? Mong kaligo dito. Kaya udto na ha. Hapit na sa pang imong klase. Dili ka mahimong musuon nako. Kinahanglan magkugi gid ka. Kaya kung maparihas ka nako nga way grado, way nahuman, parihas unya tang sa kalsada mabuhi. Ganahan mo ko, anak. Unsa? Duklon tinong ka? Limot ka? Idol di ka? Mga musuon yung mo. Ang ginawa ng mga matanda sa mga matanda sa mga bata ay nagiging tama. May tama ka. Tawa ka okay, lang kagawit da. Kayuring ka lang da. Ha? So, ako ni mo god, inigdak ko na ko. Manukol naman sa niya ko. Unsa? Bibi, pahawa da, Bi. Pahawa na din, Bi. Okay. Ikaw ba, nagdugag-dugag lang ka sa kong taguol ba? Pahawa na din, hi. Asa mo ko paingon, TV, kung imo ko papawaon. Sa eskalan. At doon ako payo. Hala, ginoo ko. Ka-bright yung tinuod nimo. Salamat, eh. Nasubraan lang mga atong kuhaan, Bi. Agay, ti, ay! Wow! Kwarta! Kadagang kwarta ini. Gisud ni mo ining paper bag. Ay! Ay! Ako nagkaroon ang tag-iya sa mga kabiling nga sakanan nga di paseroan ni Lolo ni mong kapitan. Hindi ikaw na! Basta, ako na rin kwarta. Wa ka balang mubati o konsensya. Unsa? Nga naman ko sinsya man ko. Nga patay naman si Lolo. Ug ako rin tanan. Wani ko sinsya hay, oy. Kwartahay na ni. Hinaot pa unta nga gamitin mo sa hustong paagi ang maong kwarta potensyado. Ay. Wala sa ka mag-share na ko. Dilin ta na kaamo. Anong mag-share pa man ko nimo? Kaya mga sakyanan lang ang nawa na ko. O mga karaan na na. Ambot na nimo ba? Kung anong midaginot kapag palit ana. Ha, bahala ka niya. Basta ako, dili ko mag-all. Kay may mga paabangan pas lolo. Ha? Sa klase sa imong pagpakabuhi, imposibleng magdugay sa imong mga kamot ka ng kwarta. O sa dili magdugay, magkamang ka na lang unya sa yuta. Magmahay ka sa tanan mong nabuhat sa imong apuhan. Unsa? Diha ka na. Bahala ka. Kompleto na sa papilis, ha? O ay nagbalik din eh. Ay nagpakita na ako kay kapoy kay katubang ni mo. Sa kung planong magikatubang ni mong hambugiro kang dako. Oh. Napali siya dito di ay. Oh. Animal ng tiguwa nga ay. Pagkapinan pa yung istorya bisan may biya na. Ha? Sagdi lang. Sagdi lang hambugiro ko. Kaya may ikapang hambog masad. Samot parang nasubra sa milyon yung akong dawat. Lo. Saon tamen ni Lo. Wa naman ka Lo. Ako na magkapahimos ining tanan. Planuhon pa sa nako unya ng imong abangan Lo. Kay may nahunaw-naan kong laing negosyo. Lo, ay lag kasuko, Lo. Gamiton lagi na ako sa maayong paagi ng kwartaha, nga halin sa mga napundar. Pasilua nga, sa ingon ini nga paagi ko makakwarta, Lo. Kinahanglan pa man akong dalion ang imong kamatayon. Pero adto sa gyud ka paingon ba? Itiguwang na ba gyud ka? O nya, giango-ango na. Pasalamat gani ka, Lo. Kitungod na ako, wa na ka mag-antos. Samuka, uy. Nagmumoy pagkani ko, dre. Oh. Kinsa na! Kasamo pa... Kamo? Ay, niya mo mga sir? Renta, Oh. ug isira ninyo ang pultahan ni Kuman. Tepa, sir, ha? Tepa! Wa pa man tamo padayon na. Wa ka ba makapati? Oh. Ipadayon na mo ang among kaugalingon. Wa may makinahanglan sa imong pagtugot daot. Sir!
Taod-taod nang namatay sa lolo ni mo. Pinagkadlaw ng sab ang miagi sukad siya na lubong. Ang atong sabot nga bahiran minimo human siyang lubong pero diyang mibalik mi dinhi sa imong gipuy-an wa ka. Sir. Milakaw ra ko atong higayon ha. Miuba nag-outing. Outing? Oh, Nagay mo kas pag-outing nga bag-o ka palang namatyan? Bad boy! Bad boy! Hay naman! ha? Hain ang bayad sa imong utang. Dako-dako nakatugtubo kay taod-taod naman kadto. Sir. Mubayad ko, sir. Wa ko'y planong daganan mo sa akong utang. May kwarta na ko. Madiay, Oo! may kwarta na ka? Oo! Kwartahan ka nagaroy kayo na di ay tuod. Kay bag-o ka lang nakadawat og bayad. Gikan itong tiguang nga gikan din eh. Unsa? Nahibaw ka? Tuo kang wa na mo monitor ang imong mga lakaw. Boy, bata kapag yun kaayo. Mga bata, sudlang niyang kwarto, kuha ang bayad sa iyong utang. Ayaw! Ayaw mo pagsosang kwarto! Ayaw! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!